na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Unsa man na? Asin og insenso. Nanawag ko sa kong iyaan og iya kong gitudluan kung unsaon sa pag-abog ang mga daotang espiritu ining baya. Bituo kay gudi sa nakita ni Annalisa. Dili ko gustong mutuo nga may daotang mga espiritu nga nagpuyo ining dapita, Rodel. Pero kipati ko nga lahi gyud ning dapita sa ubang dapit. Mga tuog na ta. Nanihapon na ka? Wa ko gutuma. Rodel, ang sa imong problema? Kung nag-uol ka sa kahimtang ni Mama Mercy, mas maayo tingali nga ipalayon ato siya ining baya. Maulang na ang akong nahuna-hunaan nga makatabang og makahatag og kalinaw ni Mama. Ipalayo siya ining dapita. Rodel, mahimo bang pagigsulti sad ka nako? Patay na si Padre Jose. Unsa? Unsa iyang namatyan? Giorong siya. Unsay plano ni Mama? Dili na siya magpagkuhog, pare. Kay nahadlok siya nga mamatay gihapon eh. Mauna. Mamahuway na ta. Mugawas on ako. Napakaon na ba nimo ang mga iro, Annalisa? Ha? Anong misiga man ang imong mga mata? Wa ba ka makasabot sa kong gisulti? Ay, binisaya raman ko. Nga wa ka makasabot? Nakasabot man ko, madam. Oh, lagi. Sa may imong gipakaon sa mga iro? Wa man tay mga iro, madam. Unsa? Wa na tay mga iro? Okay, hain man din sila si Blackie o Brownie. Dugay na silang nangamatay, madam. Uy, nga nung wa man kamusulti dayon nga patay na day ang atong mga iro. Ano sama lang sila namatay? Mga 5 na katuig, madam. 5 ka tuig? O, madam. 5 katuig na nga, wa na tay mga iro. Kay dili man sa gaganahaglaing iro. Ay, nga nung nalimot man ko nga patay na sila. Ay, tiguang nagyud tingali ko, Ana. Dili pa makatiguang, madam. May problema lang kasi imuhang memory. Nabuang na ko, no? Ha? Ay, madam, dili, uy. Dili ka buang. May demensya lang ka. Mao nga malimot ka sa ubang mga panghitabo sa una. Amnesyahon di ay ko. Maingon-ingon, ana. Ay, Unsa man, madam, dili na kamukaon. Kaya ako na ning limpyuhan ang lamisa. ayaw na ko biha eh. Sige, madam. Anhilang una ko. Annalisa, wa ka ba'y nakita sa palibot? Wa man, madam. Milapas na tingali ang mga oras sa mga demonyo. Madam, mo naman dunay na buak sa kusina. Lakaw, susiha. Basin ko na ang akong koleksyon na sab nga mga plato ang nabuak. Noel mo? Unsa to nabuak? Tanawa, ma'am. Ang mga plato sa planggana sa hugasan, maoy nabuak.
sa sahog ang mga plato. Ikay nagbuak, ana. Oy, unsa mo to nagbuak, ha? Ah! Uy, wala. Ang mga kinanaan mo nang nagkatag sa sahog. Lo, may iring ba din Basit ko ang iring ang nakahagbong anang mga plato nga hugasanan pa. Ay imposible nga mahuga na sa iring. Kailangan kaayo ang hugasan. Ug ako ang nagbutang ana sa planggana. Gilinuan naman na. Dili naman na ma-interes ang iring sa pagtangag ana. Uy, kakuya usad ko na. Bulokso na ng mga plato gikas sa planggana. Di sa na madagtangag sa iring ang plato. Ay kay bugat di na. Nya, limpyo pa yun. Unsa to nabuak? Oh, hala. Naunsa man yung mga plato sa sahog? Kasi nakabuak, ana. Kudili ikaw ang nakabuak. Wa na tong upat ang nakabuak, ana. Ang pangutana, kinsa man ang nakabuak ana. Kudili usa na to ang nakabuak ang mga kinanang plato. Usa nila ni Mama o Rodel ang nakabuak, ana. Dili mahitabo si Madam Mercy yung nakabuak, ana. Kay kauban ni sa taas sa dihang mikagay ka ng mga plato. O labo na dili ako. Ana kay, dito ko sa gawas at pagkagis plato. Ay mao pa sa'y pagsun ako. Kaya nagkuha ko sa sabon panghugas sa plato sa gawas. Imposible sab mo si Rodel. Tungod kay natuog na siya sa among kwarto. Kung mao ka na, kinsa man. Dili ka ha ang kalag ni Padre Jose. Ngano na kaw na mga anak kading? Bagkong mo silang matay. Basin kung may anhigod ang iyang kalag. May nakita ka ba, Annalisa? Uwa ko'y nakita karong kahibulungan, ma'am. Ay pero, imposible lagi nga nga. Manambak na mga plato ikan sa diya sa ilaw nga hugasan. Doon nagbibial sa ana ug bibunal sa saog. Unsa? Unsa? Unsa ni may mga pangita po ining baya? Di naman ni masabot. Ma'am Sabrina? Ma'am, mamauli na mi si Manoy Carding. Masayo lang mi dinhi ugma. May buhaton ta og maana. Unsa na, ma'am? Mag-abog ta og daotang mga espiritu ining baya. Ha? May pari ba di nga mo anhi, ma'am? Wa, pero kita ang mubutang og protection sa bahay aron di na makasudi ni ang mga daotang espiritu. Uwa ka mahadlok, Ma'am Sabrina. Nahadlok pa ako. Pero mas mahadlok kung makuna-una nga wa tay buhaton aron manglaya sila. Unsa imong gipalit, ma'am? Insenso ug asin. Sige, ma'am. Musayo ko ugma. Ato ng buhaton. Nganong gipasagdan ko nimo, ana? Nganong gikalimtan ko nimo? Abi ko bang suot ng higala? Pero kilawag ko nimo sa demonyo! Dali, diri, Adela! Adela! Ayaw! Ayaw pa niya si Lela! Ayaw! Nagdamgo lang di ay ko. Kalisa! Oy! Ano, masinggit ka? Unsa na tabo mo? Nagdamgo ko ni Adela, Manoy. Klaro kayo kung damgo. Unsa may imong gidamgo ni Adela, ha? Gipatay siya ni Sir Rodel, Manoy. Unsa? Iya gidunggab-dunggab si Adela. Sir kaluoy, Manoy. Ana, hoy. Gusto na. Nadamgo ka lang. Ayun hatagig kahulugan, okay? Bunga na ni sa imong pagkatuog. Hago ka mungod kayo ganin ang adlawan. Pero Manoy, klaro kayo kung nakita. Natanaw na ko si Sir Rodel. Unya, gigunitan niya siniog si Adela. Manoy, gibasol ko ni Adela sa kong damgo. Shh, gusto na. Magkuha og tubig. Di ko makatog. Laing mga koleksyon na sa ni Mama Mercy ng mga plato ang nabuak. Husto si Lolo Elmo. Imposible nga iring ang mihabo sa plato aron may hug sa sahog aron mabuak. Huwag ilang makahimo ini kawa sa tao. Pero ang pangutana, kung kinsa
ang mialsa sa planggana ug mihog sa tanang plato sa sawg. Madam, niya nang imong pamahaw, oh. Oh, salamat. Bugnaw kaayo ang kabuntagon. Maligo na ka, madam. Anda mo na akong imong ilisan. Ano pakaliguon man ko nimo, Annalisa? Nanimaho na ba kong kwaknet? Oo nga, madam, uy. Oh. Mao mo ganang imong buhaton kanunay. Sayo sa buntag, maligo ka, humani mo pamahaw. Oh, mao ba? Salamat sa pagpahinumdom, ha? Madam, balik ko lang ako imong kinan-ano niya, ha? Ayaw una. May isugo pa ka? Gano bang kinimang platuha ang imong gigamit karon? Dili ko ganahan aning platuha. Koan, madam? Abi, ilisi na. Katundag kong karaang plato ang gusto na kong kanan. Madam, nabuak ra ba ang tanan gabi eh? Unsa? Nabuak? Kisabay nagbuak? Uy, nakakita, madam. Ang tanang plato nga sud sa planggana ang gihuwad sa sahog. Ay, mas dili na kini mahimo. Giatake na kitag maayo sa daotang mga espiritu. Ambi ang akong Biblia, Adela. Pagdali! Oh, madam, dili ko si Adela. Ako si Annalisa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!